Sa pagpuyo, hindi na ta masig lambing lagi. Ano mas problema nga Di. nagpugno naman kay kanako. Sa una ba gitambagan bitaw tika nga pa-inject pa gyud aron ko ang dughan. Di jud ka. Sa, Kay dili ko ganahan nga no. Ako ang sius mo akong gagalingon para lang nimo. Dapat lang kay part man na sa relasyon. Oy, kung nahigugma ka nako kung unsa ko wala ko dapat usbon. Ikaw na siguro nimo ang problema kay di ka makontento no. Ganahan mo kugod ka tong ininjikan ba katong dagko kay dughan. Nya, sa unta man ni nga murag di na man kita mag-work ayon atong relasyon. Ha, may pag iya sa to. Magaling kang kupal ka. Di ba kay ana ba? Hay largo ha, kay dali ko ka istorya, makasabot ako dayon. Gusto na ko nga mag buwag sa taba. Aw buwag. Oh. Aw ka na di. Sa ka oy. Buwag gino pero gilaparo sa ko. Ay makalagkot na itong ano. Unsa man siya kadakot ay ang gusto ba? Nagtigab niya nin siya. Akin eh, sundon ko tong taraho ato. Melos. Ganyan ka di pinaabot ako. Kaso, yung ari ko kay wala ka tong usar ko kuya baga buwag mi oy. Huwag na mo. Buwag na ko. Ka? Sus mate mo ang di ko malingaw nang gagmay kay dughan ba gusto ko na ko. Sana. Kanay jud sus. Lapur-laparohon jud kay pwede kaayo. Lumos po. Mo ni ako ika panghambog sa kong amigo ron. Mo ari to ron. Mare mami Oh, aw panghambog nimo. Unsa jud ka ka sexy ba ka? Sus, mao na. Bye, bye. Bye bye. Uy. Mo ni ako iingon bay. Tapos ba tong amiga na to? Uyab gina ko bay. Nauyab gina mo siya. Gibiyado na ko usa kay pati. Di ko malinyo ako bay. Gamay man kayo. Bay. Piha po ka. Babae bay. Ay, siyempre, nago tayo hitsura po bay na. Sana all. Bay ka ka magmahay ana bay. Ay, di, bay, oy. Na, sultihan ta ka bay na ako ikaw amigo bay. Nga nag-asawa siya og dako kayo kwantoy. Karon bay, nanganak siya og upat bay. Nya kaluha ang duha. Igaana niya tutoy. Buena to imo diri oh. Pre imo pre imo pikas diri. Kani bay, nabi bay iyat-yat ano to ilaparo pa nimo. Ah, bahala na ka oy. Oh, imo mo sa nang sorry na ay. Ay, ali ali ko bay. Ali na ko basta huna-huna maayo to og ingon nimo. Basta buwangan nito ana. Ang iyang uyab nga puting gwapaha ya sexy pa. Iya gilisan og dako kay tutoy. Wa man hunhuna nga pwede basta kini pasa kini. Ikuyo sa ato sao naman lang. Pungod sa ukok. Kadugay ni ko nung uyab sing uyab. Wa gani ko sugtak tugay. Naa siya. Karon gilisan na hinog puting dako. Sus Ginoo. Hala. Mao man iyang uyab po. Hala. Makahigayon na ko ani diskarte di ay sa to pa. Para makatuo siya nga naay uyab ang iyang uyab. Ako ni siya dadun ito ni panpak na pamto ni punuan mangga. Ako ni siya dadun para kami ng duha ni mag-uban. Nawa, at awa na hinukdok na ka. Diba? Ato imong uyab ba nga? Nailain, diba? Sa may sultan niya duha ron dahil wala mong uyab sa man. Ngano kibaw mo kag nailain kita ka. Kita oy dito tas mong puno mangga. Kuyog kita para makatuo ka. Kuyog ta. Kuyogan ko nimo. O na, kuyog din ta. Ay pagdugay-dugay para sugtong ko nimo. Bahala. Importante kita ba? Malingaw ta. Oh. Sinuod mo. Bay. Mao di ay nga dili ka nako, gibiyaan ko nimo kay manila dili kag dako. Oh, siyempre, kay dako sa kong kaugmaon are. Sus, nya unsa man dili adyo ka nako. Ay, di na ko, ay, mausa. Buwag ka. Ay, na, ako na naisugta lagi. Mao na. O sige, kay di man jud ka nako. May rapot kay ngano, gaman sa ko patutoy ko ari nako. Kuyog ko ari imong amigo. Ah, bye bye. Bahala, oy, mag sa pakikoy. Yari na mi sa pakikoy mi. Bahala, oy. Kasi salamat bay. Kami po dire. Oh, sige, sige, sige. Are, dili ay. Ay, ay, Sara. No, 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 Ako ni no. asawa. Dito pang ganiha. Grabe. Ibiyaan. Kaniya ng mangga ko sa pakikoy lang yan.